kasamtangan nga juvenile justice law. Tinuod ba nga gawas nun og wala na itulubagon ang mga bata nga makalapas sa balaod? Kana atong tubagon mga kauban in this brand new episode sa Kabaw Ba Ka? Natugaw ang pagtuon sa mga tinunan sa San Jose National High School sa Tacloban City niadtong buntag sa Hunyo 22, human sa pagpamusil sa duha ka menor de edad nga may kutlo sa tulo ka kinabuhi. Di lang ang Tacloban City, apan lukop nasod ang nabalaka, nasagmuyo ug nahadlok sa maong hitabo. May resulta kini sa pagpahugot sa seguridad sa mga tunghaan ug pagpatuman sa mga polisiya sa LGUs sama sa pagban sa cellphone use for minors sa mga tunghaan sa Dumanhog. Laing epekto ni ini, muang pagtumaw balik sa hiliskutanan kung angay na bang paus-usan ang age of criminal responsibility. Apan before we dive into that conversation, mas maayo sa nga atong sayran makauban kung duna gyud ba ngipon ang kasamtangan nga balaod. Og tinuod gyud ba nga way tulubagon ang mga gitawag nga children in conflict with the law? Let me start by saying, no, di ka na tinuod. According to the existing juvenile justice law, contrary to the belief and discussions nga walay liability ang mga bata na makalapas sa balaod, children who have done wrong are not cleared of liability. Pinaagi sa mong balaod, they will still be held accountable o gikinahanglan nga moagi sa appropriate procedures. Makasuhan og mapriso? No. Mamahimong pasakaan og civil case for damages ug manubag og moatubang sa intervention ug diversion? Yes. Now let me introduce to you the restorative justice system. Ubos sa Republic Act 9344, bisan dili mapriso ang usa ka bata nga nakahimo og krimen, dili kini papaulion sa ilang panimalay ug samot nga dili kini mahimong gawas nun. Isulod kini og pasilidad sama sa Bahay Pag-asa ug Operation Second Chance dinhi sa Sugbo. Ipaubos sa assessment ug intervention programs aron matabangan o muhil ang usa ka bata nga nakahimo og di maayong binuhatan. Gipahimugatan sa Children's Legal Bureau, usa ka NGO dinhi sa Sugbo nga gawas sa mga bata, apil sabsay paubos sa mga intervention programs ang mga ginikanan o guardian nga dako og papel sa formation of behavior, values and actions sa mga CICL. One of the interventions, no, for those children who are below the age of criminal responsibility and even those that are already of 15 and above 15 years old but not acting with discernment, intervention could include like seminars for parents on their or parent effectiveness seminars, no, so that family counseling, that could also be one of the interventions. And even in the diversion, when children are above 15 but below 18 and they are acting with discernment, their crimes are not serious, they're entitled to diversion, and one of the diversion programs could be parental interventions also. No? Ang maong proseso applicable sa mga bata nga 15 years old and below nga nalambigit sa non-serious ag heinous crime. Managlahi lamang ang programa o gidugayon sa intervention sa matag CICL. The treatment given to CICL depends on 1. Age, 2. Act of discernment, and 3. Penalty imposed on the offense. According to the Juvenile Justice and Welfare Council, justice is not denied to victims of wrongful acts committed by minors. The victims and their families can and shall obtain justice through the juvenile justice system. Himself who commits a crime, and then the victim, of course, is affected, and as well as the community, because the community will also feel unsafe, and they also have that responsibility to the child. As they say, it takes a village to raise a child. So you cannot just blame the child for being in conflict with the law, but also the community, the environment that he is in. You know, so that's why it's balanced. And victim is one of those should be considered. For more than a decade, official data showed a steady decline in cases involving CICL. In the Philippines, cases fell to 4,383 in 2024 from 26,850 in 2017, an 84% decrease following the implementation of the Juvenile Justice and Welfare Act, which promotes diversion and rehabilitation. However, with the recent figures in 2025, there is an indication of an increase. In an April 2026 report of the Inquirer, data analyzed by Dr. Rogelio Alicor Panao,
a University of the Philippines Diliman Associate Professor and Inquirer Data Scientist, showed that as of June 2025, CICL cases reached 5,698, exceeding the total recorded for all of 2024. Apan base sa kapindikada nga monitoring sa mga CICL, sagad kanila, malambigit sa pagpangawat, physical injury ug malicious mischief. Apil na sabang drugs, gambling, and illegal possession of firearms. Og dunay pipila ka mga heinous crimes sama sa murder o rape. Sa kinatibuk-an, anaa sa 2 to 3% ang CICL cases sa nasod, samtang ang nahibiling porsyento iya sa mga hamtong. Butang nga mo'y gitumong sa balaod. Ang mausab ang mga bata nga nalambigit sa krimen ug makabalik sa komunidad. Di man siguro muuyon ang uban. Apan nganong ubos sa balaod, protektahan man ang mga bata bisan sila nakahimo ug di maayong binuhatan. According to JJWC, children in conflict with the law and children at risk are victims of circumstances beyond their control. They are victims of abuse, of dysfunctional families, and insensitive communities. Maong imbis nga isagol sa jail facilities sa mga hamtong, they should be treated as individuals with problems who need help and need to be provided with appropriate assistance and services. Karon, kabaw na ka!